ug kaluwasan ang prioridad sa pamunuan ni Governor Bambi Imano ngadto sa mga galihok sa kabarangayon ug kalungsuran sa lalawigan sa Misamis Oriental. Gitahasan ni Governor Bambi Imano ang Provincial Population Office nga gipanguluhan ni Mr. Andrew Gapus nga hatagan og mga personal protective equipment kon PPE ug uban pang proteksyon ang tanang mga barangay population volunteers kon BPVs ug municipal population officers kon MPOs. Ang buhatan naghatag og personal protective equipment kon PPEs nga gidawat sa 23 ka MPOs ug 360 ka mga aktibong BPVs sa Misamis Oriental. Mokabat sab sa 415 ka mga face shields ug laing 415 ka mga disposable face mask ang lakip sa naapod-apod ngadto sa mga BPVs ug MPOs. Una na usab sila nga naghatag og alcohol ug face mask cloth niadtong Mayo 13 hangtod 14 ning tuig. Tinguha sa PPO karon ubos ni Mr. Gapus nga masigurong luwas ang mga BPVs ug MPOs sa sakit nga COVID-19. Samtang padayon sa pag-implementar sa ilang mga programa. Mapasigarbuhon si Governor Bambi Imano nga nahimo sa PPO ang ilang tahas ug pagtuman sa iyang gusto nga mahitabo nga maproteksyonan ang mga lumilihok sa kabarangayan ug kalungsuran ug dili mahimong babag ang pandemya nga makapadayon gihapon sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Kauban si Nelvin Labi sa kamera, ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.